Karon lang yung hapon, may desisyon ng Interagency Task Force nga panguluhan ni Governor Gwendolyn Garcia nga i-quarantine ang moabot gikan sa Iran o gingon man sa Italy. Adunay live update si Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, sublimi patawag og interagency meeting si Governor Gwen Garcia aron hisgutan kining nagkadaghan nga kaso sa COVID-19 dinhi sa Pilipinas. Gitambungan sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno ug mga pribadong sektor ang tigom nga gipatawag sa gobernador karong hapon taliwa nining padayon nga pagsaka sa kaso sa mga kumpirmadong nataptan sa COVID-19 atula sa tigom na hisgutan ang plano sa gobernador nga mo-release og bag-o nga executive order. Kining mga executive order, Bob, magmando na ni siya og mandatory 14-day quarantine sa mga moabot dinhi sa Sugbo nga gikan o muagi man lang sa nasod sa Italy ug sa Iran. Mao kini ang duha sa mga nasod sa kalibutan nga doon na sinatala nga paspas kaayo nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 ug moabot na sa triple digit ang mga namatay sa maong mga nasod. Giklaro ni Garcia nga dili ubos sa iyang jurisdiction ang pagban sa mga travelers gikan sa Italy ug Iran apan ang iyang mahimo lang kining pag-release og executive order pagmando sa tanan nga gikan sa maong mga nasod bisan moagi man lang nga ipaubos sa 14-day quarantine sa ilang pag-abot dinhi sa Sugbo. Gikatakdang i-release sa gobernador ang executive order karon o ugmang adlaw ug mamahimong epektibo kini Marso 11. Doon na pa'y leeway muduha ka adlaw aron nga maabisuhan katong tanan nga mga travelers sa pag-adjust sa ilang mga travel plans. Una pa gyud hingpit nga implementar ang quarantine period. Giklaro hinon sa gobernador nga walay additional quarantine facility sa probinsya nga ilang i-set up ni pagdugang og laing duha pa ka mga nasod apan malaumon sila nga di sab ingon ana kadaghan ang mga butay gumikan kay nagkaminos naman gyud sab ang mga international arrivals gikan sa mga nasod nga hardest hit niining COVID-19. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag sa gobernador. To their outports in order to give due warning to those that may have to be quarantined once they arrive here in Cebu. They will have the choice to go on a 14-day quarantine or take the next flight back to wherever it is. To the port of origin. Giklaro hinon sa gobernador Bob nga kini una nga maong mga nasod ang covered sa ilang executive order gumikan sa kataas gyud sa mga kaso. Ang uban nga mga nasod nga dili kay ingon ana kataas ang kaso ug katong maayo ang pag-contain nila sa ilang mga cases sa COVID-19 wala na hisakop sa iyang i-release unya nga executive order. Samtang kabahin sa issue sa suspension sa classes, giklaro ni Garcia Bob nga premature pa karon kung mumando man sila og suspension mao nga padayon ang klase dinhi sa Sugbo. Kini ilabi na sab nga wa pa may natala sab nga local transmission dinhi sa ato. Ang gihangyo lang ni Garcia ngadto sa DOH nga mohatag og mega doses sa vitamin C alang sa makabataan aron pamprotektar sab ug pang-increase sa ilang resistensya. Gikatakda sa makitigom si Governor Garcia sa kadagkuan sa Archdiocese of Cebu aron hisgutan sab labi na kay nagkaduol naman sab ang Holy Week. Bob. Thank you so much, Nico Cirino, sa imong live report.